Ayong buntag kayong tanan. Maigsunan ko ni Kristo dinis tong santo sa Ebanghelyo. Nagsura ka nato sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 24, versikulo 42 ngadto 51. Nga kundiin ang atong Ginoo nag-istor nagsaysay may tungod sa maalamon og ang sulugoon nga may klaro, no? Good and bad servants. Karon gyapon atong gisaulog ang usa ka babae nga inahan nga kini bayhana makaingon ta she's a good servant of God. Kini bayhana na siya asawa nga si Patricius, but kini nga iyang bana o sa kini ka Romano nga pagano. Og bingin ka nga lisod ang iyang sitwasyon sa iyang married life, you can go to her and pray to her, no? Og mingon ka nga ang iyang bana dag babae, pwede ka maampo niya. Anak o sa una, no? Before conversion, mayon kang kaning anak babae ro pod o niya, pero converted na yang anak pod, na convert. O mayon kang kaning bayhana gi-abuse verbally, tinuod pod. So kayong bayhana mo kay Santa Monica. Grabe ang iyang pag-ampo sa Dios nga wala yun siya ing paman hunong sa pag-ampo sa Ginoo. Imbasa-basahan every night, no? Siya gihilak aron lamang may balik ang iyang pamilya ngadto sa Ginoo. So kining bayhana nga nayasawa makiyuntang nga she's a sign of hope, no? Adunay paglaom sa tong kinabuhi. Adunay kita mga struggles sa tong kinabuhi. O kini bayhana makatabang kini, no? Isip ihimplo nato, no? So hope. She's a humble woman, no? Humility maoy ng tigbabaw sa iyang kinabuhi. Ing baman siyang anak nga nasantos pod ni St. Augustine nga atong celebrate ugma, ingon siya, it was pride that changed angels into devils. It is humility that makes man to angels. So that's nung kinabuhi, may gusto ko nga we're all human. Papabsanon sa atong kinabuhi. This woman, she never give up, no? Wala gud siya ming give up siyang tumong panuyo ngadto sa Dios para sa iyang pamilya. Saglit man, yung pada sa nabasahan, before namatay ang iyang bana, no? Na-converted, na nabunyagan kini siya. Ang iyang bana o ang bisan ang iyang anak gihapon nabunyagan into Catholicism. Makita ni nga bayhana tungod siyang pagiging humble, no? Nakita ang resulta. Then makita kay bayhana is the openness to God, no? She surrendered everything to God, no? Iyang gihatag iyang kinabuhi sa Ginoo. Lord, ikaw na bahala. She cried to our Lord. She laughed. She talked to Him. Because our Lord Jesus Christ is a person, no? Tao siya. So sanglit man, mag-istudya kita. He will listen to us, ang atong Ginoo. Mo kining gibuhat niya ni Santa Monica sa iyang kinabuhi. Just yesterday, no? Somebody called me. One of my friends, no? Tagkuan sa
We laugh, no? Nagkuhan mi, pero katawa. But in the end, sa mga istorya siya with the father, I called you because I want to tell you something that I have a cancer. Nagkuhan sakit sa kasing-kasing, no? Nga your friends, no? Usa sa imong friends na day kuhan gibati. Ingon siya, I surrender everything, no, to God. Aya anak, ang Ginoo na bahala, no? So sa kinabuhi may sunan ko, nakitay ka nang kuan, nakitay mga yung paman mga problema sa kinabuhi, but we have to be open to God. We have to surrender everything to God. Kasi may tagiya sa atong kinabuhi. Mo ginagibuhat gyapon ni Santa Monica. O unsa may weapon ni Santa Monica sa iyang kinabuhi is prayer, no? Prayer, no? Mampuon kining bayhana. Yung pamandiha, prayer is the most powerful weapon against trials, the most effective medicine against sickness, and most valuable gift to someone you love. Since nagugma siya sa iyang pamilya, permanente niya giampo, bisan dugay tunggod ang pag-ampo, why good siya mo give up sa pag-ampo. Mo kinang kinabuhi na Santa Monica. Then, she received her version sa iyang pamilya. And last, nga Santa Monica, she lived in heaven, no? Eternal happiness in heaven. Though there suffer sa kalibutan, there a certain world, then makikita nga, ang iyang suffering sa kalibutan, dili makumpara sa eternal happiness in heaven. Because she is in God. Na siya sa itong Ginoo, the source of all happiness. So diha sa kinabuhi, may gisunan ko, though we suffered, no? Di sa ito ang kalibutan, but always remember, beyond that suffering, na inagpahipi nga himaya, ay kita kalimutan na. So sanglit man, si Santa Monica karon, she's a good example to all of us. Labi na sa mga nanay. Labi sa mga nanay nga battered, labi sa mga nanay nga lisod, kanang ispilingon ang kinaiya sa iyang bana. Labi sa mga nanay nga lisod, ispilingon ang kinaiya sa mga anak. Don't lose hope. No? Only the loser will lose hope. Kita, we're not losers. Always remember that there is HOPE. Be humble, open to God. Your weapon should be prayer, and there is what we call eternal happiness in heaven. Saint Monica, pray for us. Amen. Please stand.